Hello everyone, welcome to my channel. This is a continuation of the bus tour sightseeing para makita po ninyo ang tibuok Paris na pailain ani. So sa bus lang ni siya, ang ilang gisentro ang mga sightseeing, mga tourist spots. So ang uban gyud nga part sa Paris dili pag yun nimo maadtuan. So naa pa may mga walking ani. So ako gyapon i-share diri para makita ninyo, or kung nakaanhi na mo diri na mo'y refreshing ba na makita na po ninyo o usap bisan nakaanhi na mo diri dapita. Nice magud po ng tawon po. Makita po ninyo o usap sa kadugay nga panahon. Imagine I was here in Paris 2005 and now 2021. Imagine mo nimo na kadugay nga panahon. So mauni siya ang Paris. Luag siya. Kani siyang among gipang agian diri mga tourist spots ni siya. Naununganan sa mga turista kung mag-anhi diri dapita. So, and in every places nga asa ang mga tourist spots, kung sulod ka na po na siya po. Depende sa unsa siya kakuan nga pila ang bayad. So, mao ni siya ang Notre Dame Church. Di ba famous ni siya? Nasunog lang ni siya kaya dili mi maka go there inside or bisag diya lang dapit. So wala na lang minihunong, wala na mininaog. Muni siya ang church o nasunog ni siya, bago lang nasunog, ilang giro ni renovate. So makita nimo nga gisiradan. So diri lang taagi sa Pikas. So dili ta makaadto didto kay di man ta makasulod diya kay nasunog man na siya. So, usa na siya sa tourist spots sa diri sa Paris. So, daghan mga tao gaana po din ha kung mag-anhi diri sa Paris. Pero advice na ko sa inyo, once mo sakay mo sa bus tour, i-kumpleto sa ninyo og libot tanan. Aya mo stop over. Specific mo kung unsa inyong place nga pagaadtuan. Sure ko usagid na ang Eiffel Tower. Then katong ilang museum nga dili nimo malibot sa isa ka adlaw lang. Tsada kay didto pod. So nindot ang Paris, as you can see the Paris dako siya ha. Kaning among giagian diri mo ni sila ang mga tourist spot nga imong agian sa mga bus. I don't know sa public transportation, wala ko kay balo. Siguro sa mga nagpuyo diri, aware na sila sa dapit kabalo na sila. So, kaning among gisakyan para lagi ni siya sa mga tourist, mga turista. Nga, para ka malibot nimo ang mga tourist spots, musakay ka ba sa bus tour. So, ang Paris magud is, kuan siya, famous siya, gyud siya sa tinuod lang, especially sa Pilipinas. So even po diri sa Europe kasagara kung summer mag-anhi gyud sila diri sa Paris, sa France. Kidagan magud maadtuan nila diri sa France, dili lang sa Paris ug uban pa kay ang France is luag man guna siya nga country. So, enjoy watching ilang mga building. Nindot pod kung dinhi mo sa tablet, kung sakay mo sa bus, kung dito mo sa pram, para wala kayong hangin. Dito sa among tablet, dito sa pinakataas, hangin siya kay medyo hangin magud ang panahon. So, muni siya ang among mga malabyan diri sa Paris.
tanan harong mahuman na, harong dili na mapuno akong cellphone sa mga video sa among travel sa Paris. Actually wala gyud namo sa tinuod lang, wala gyud namo nalibot ang Paris. So kung gusto gyud ka nga mo ani diri, maghatag gyud ka og time, especially kung mahilig ka sa anak ng mga for example sa mga rampa-rampa na ay mga rampa-rampa diri. So kumusulod ka din na magbayad man ka, so maghatag yung kag time. Then another na pud nga tourist nilang spot nila, for example sa music nila opera. So musulod na pud ka din na ako'y video gyapon diri nga akong ikuan ninyo, ipakita sa inyo sa pastor, makita ninyo ang music opera nila. So magbayad ka in tics gyud, dili gyud siya pwede isa lang kasi mana ka diri sa Paris. Kung gusto ka mo ana-ana nga mga area, so kinahanglan jud ka maghatag og time kay bayad ka. Ako lang i-share ang kutob sa among natrabilan diri sa palibot sa Paris, among natuan. So ako lang i-share diri. And if you want or if you are interested also, I have also a previous travel from Poland, Sisin, Germany, Luxembourg in my old video. You can see it in my channel also. Luxembourg is very nice country also, but only very far. It's nice also to go back there because wala gyud kay ko wala mo ko na expect nga makadto mi og Luxembourg. Nindot ang Luxembourg nga country sa tinuod lang. One of the richest pa siya. So nindot gyud ang Luxembourg, and kung gusto ninyo makita po ninyo din na ako'y gibutang dia only few kay adto nga mga panahon na wala man gud ko nag-expect, wala pa man gud ko nag YouTube atong mga panahon na. So bago ra man gud ko nag YouTube, so pwede po ninyo tan-awon kay ang uban gipang wala man gud na gipang delete nako. So ang kutob lang sa naa mauray akong nabutang sa karon. So kung interesado mo mulantaw sa uban nga mga country like Poland is also a big country. So like Paris also, but grabe mo ang Paris kanon so far, especially in the Philippines. So muna mong makita mo na malapyans bus tour, sightseeing. If God willing, maybe we can go back to Poland because in other cities, Poland is big country, so it's nice also to go there if it is God's will. And also the Prague, papong muna siya nga mga country. So nice also to go there once by God's will. So sa karon sa Paris lang sa ako makita sa inyo. Hopefully also maka-travel pod mi sa Hungary one day. I hope and pray we can visit also to the older brother of my husband there in Hungary. So hopefully maybe I can also take a video for that, and I can show it also here in my channel. My channel is mixed Word of God, travel, and I also share the
the teaching of Pastor Binihin and also Apostle Joseph Sermon. And I've also shared it. But by now, I share first my travel in Paris so that I can finish all of this and I can delete this video in my phone. So I just want only to share the travel in Paris to